Theatrical Showdown, Contingent Number 7, District 2, Malinaong Lumad, Bangkalanon sa Segundo Distrito. Ang nadaugan sa kalinaw, makabot ba nato karong panahona? Magabot pa ba nato ang kagawasan? Magabot pa ba nato ang katarungan? Magabot pa ba nato ug matagang taman ang kadaugan sa kalinaw sa tanan? Hustisya sa pagkahiusa. Hustisya sa gugma. Hustisya sa kahakog sa gahom. Hustisya sa pangulipon. Kalinaw magkabuta kung kita magkahiusa. Kalinaw o asa na para makuha ang hustisya. Kalinaw magkabuta kung kita magkahiusa. Kalinaw o asa na para makuha ang hustisya. Sumipriso ka nato. Kinabugan sa kalinaw. O asa na ang kalinaw, o asa na ang kalinaw. Binsay ang lula. Kinsa man ang among maduulan kung mangita og hustisya? Makuha pa ba ang kalinaw na among gipangita? Makuha ba kini natong mga upunganon? Ang mga relihiyosong grupo sa atong komunidad, makatabang baka sila sa atong hustisya? Paniyak ang giandang mulaban kaninyo, katarungan para sa tanan. Anak, ania kami, andam mo tabang sa kalinaw na imong gihandong. Dako gahom ang pagampo. Ug ang pagtuo kaniya mugiya nato sa katarungan, salig lang sa kahitasan. Tuyok ta, makabot ta. Kalinaw atong duyugan sa hustisya. Father, sister, daghang salamat sa paghatag o pagpadayon sa taas nga kami mosalig gihapon sa kahitasan. Daghang salamat kaninyo mga relihiyoso. Magkuyog ta, magubad ta para sa kalinaw. Ang kalinaw para sa tanan. Ang kalinaw para sa tanan. Aniyasad kami mga kapulisan. Kami sang mga sundalo, andam hatag sa among serbisyo para sa kalinaw sa atong syudad. Ang kalinaw para sa tanan. Ang kalinaw para sa tanan. Ang kalinaw kabuta, kung kita magkaingon sa ang kalinaw ang punta. Nilang sa pusilong bala, tara na magbubanta, tara na magpuyog ta, kalinaw magkabuta, nilang sa pusilong bala. Dili na ito hikalimtan ang amahan sa atong syudad nga mao'y nagdumala sa kahiusahan ug kalinaw sa atong syudad.
Kining tanan dili na to makabot kung wala mohatag sa iyang kaisog o determinasyon. Ang unang naghatag o kalinaw sa atong syudad, anaa gihapon nato ang dugo ni Dato Lapu-Lapu. Kalinaw magsugod sa matag upunganon nga gikan ni Dato Lapu-Lapu. Keep going ug dayon kamo sa Lapu-Lapu. Lapu-Lapu, keep going, Lapu-Lapu. Dayon kamo, keep going, Lapu-Lapu. Dayon sa Lapu-Lapu. Rich culture and history, great love, victory and humanity, the birthmark of people's divine faith, inspiring values, ethics and trade.